Kaibigan, nasad ko'y kanding nga nag-anak. Hihi! Hihi! Nanasad ko'y kanding nga nag-anak, mga kaibigan. Hihi! Nanasad ko'y kanding nag-anak, mga kaibigan. Hihi! Ako ning trapuhan, mga kaibigan, magkuha isa kong trapo. Tara ang akong itrapo, ako ning sinina nga daan. Kay mayo man nga itrapo. Pungpas mga lulo ug lula nako kay anad ang kanding. Trapuhan na to. Hihi! Hihi! Nanasad ko'y kanding nga gamay. Hihi! Hihi, buntag sayo. Daan pa jud ko kagani pa rin ako sayo gyud. Nga. Kaanak ko nagining kandinga. Kaanak ko jud di ay. Ning anak, mga kaibigan. Hihi. Ganiha gyud. Dugay kini siyang hintindog nga akong gitagaan og pagkaon. Mao di ay kay kaanak ko nagyod. Kaanak ko nagyod si Mimi. Kaanak ko na jud. Pika 8 ni nako nga gagmayng kanding, mga kaibigan. Tang uban ay. Tas iyang mami na. Mao na ang unang gianak kani adtuning Agosto 26 ni gianak. Duwa-duwa na siya sa iyang mami. Mane. Unya karon kini September 6. 7 day taron oy. September 7, 2024. Nya ang iyang daddy kani mo ni iyang daddy. Daddy ni niya. Ang uban akong kanding tara duwa na nagduwa-duwa na. Ang gianak ni kani adtong pizza 20 sa Agosto. Mao na siya, mga kaibigan. Maayo na lang ni nayo sa kabuo. Kanindot na malang anig na ayan. Ngaw sa kabuok. Sa Mimi no. Ay nakainig na ay daghan. Ang uban tara nagduwa-duwa na kay dagko naman sila. Mimi Mimi. Mimi Mimi. Muni, mga kaibigan, kung daghan kag kanding, syempre daghan sad kag manganak, di ba? Una malingaw jud ko, mga kaibigan, nga naa sad ko'y kanding. Natulog. Hanggang yang mami. Karipo dire, nagduwa-duwa sila. Nagduwa-duwa Nagduwa-duwa sila mga kaibigan. Nagduwa-duwa. Kurik tik-tik. Taman, manakakaon. Kurik tik-tik. Manakakaon. Sapod nga native na ko Nasawa man ni siya sa ako ang sa itlog. Ni. Akong ipakita sa inyo akong sunoy. Kanara akong sunoy ay. Kaning sunoy gamay pa ni. Bata pa man ni siya. Ang iyahang papa ani, dara mga kaibigan. Guwang na kaining sunuya. O kana. Kaning sunuya malito kay ni. Manuhik ni. Kung tag.
Ang tahod niya, oh. Mga kaibigan, taas kayo. Tiguang naman gini siya, good. Ako na niya ni sihawon sunod adlaw. Sunod buwan ba ako isa ning ilaming. Isod ko isa ning tangkal. Kay lamig yung laming. Kay dili ba langsa. Mo ni siya. Nya, di apod ko dire. Bag-o na po ning namiso. Naraay. Bag-o na po ning namiso ay. Ay, magang tulom ni kabuk piso. Ano niya gani ha? Ay, mga usan ni mo ka piso. Nawa naman. To ara de ay. Ito mangud mga kaibigan, di kay maklaro oh. Ay. Na oh. Di kay maklaro yang piso. Ito man may mga puti kay klaro ra kayo. Yung mga piso oh. Tulok buok. May na lang ni ug mo. Dako ni. Anak naman ni.